Stilan, kita. Sakit kayo eh. Grabe si Piata, kayo na ako eh. Abi man ako magpahalok na gitong dayon. Stilan, perte piti, agos akong nawag, perte sa kita. Pwede ba kung magkahalok? Total, di ba ka virgin? Ano magkipot-kipot? Ay, pwede man. Pwede, diri lang. Abi, saan asa? Ay, pwede na eh. Kani. Agay! Saan ko na lang magkikani nga manukot ko sa utang, di mo bayad. Muhalok po ko, di mo mapahalok. At sirado lang itong balaya ba? Kaya og din na bagid mi dito sa sulod. Pwede ko man na to kamayan largo, kumus-kumuson. Tay naisahan ko ba? Pwede sa kita. Sabi naman na unsa na magtaon ni tangay na uni nga. Nagsugod kog pautang atong bayhana. Nagsugod na pud og kalit-silitsi ning akong kinabuhi, pati ang akong negosyo walay bagsak na. Down bankrupt man ko, walay ko sa piso ani. Nasagpaan ba ko? Tas tinapaitas. Pagkasakit na lang. Di na ko mo pakita dre, kay mao ra gyapon. Mintras nagbalik-balik ko dre. Ang akong malas perminti magsunod-sunod. Di ko makaaswag ani sa kinabuhi. Di na ko mo pakita. I-quits ko na lang tong sitisintos kaya nautang sa kuha kay kapila man pug ko nakabagdok pod murag nakaduha man pug ko. Sakto, di na ko mo balik. Agi po taga man eh. Ay. Pila naman katugo nang uli sa kong bana diri ah. Pero napud untay manukutay diri ah. Wala pud ni balik. Hindi kan pud lagi kakuputan siyang nasagpaan. What? Ubsado pud lagi kay hangyo wa pagani nang huya pagani nang hangyo naghalok. Pero ano magid siya ning balik pud. Nus apa ba ka to siya mobalik? Mobalik po ba ka to siya diri? Murag gibati naman kog kami noon sa iya ha. Kumana ko siya nasagpaan. Many months later. Grabe kapait na gani akong kahimtang. Sa sobra na ako ka maluluyon. Ako na gid hinuon ang nag-adto sa aning kinabuhi ah. Wa na ko'y kwarta. Karon. Sus gamay pa ning plastic nga akong nakulikta. Pero maning kamot gyud ko. Makabawi lagi ko. Mubangon akong negosyo. Ha! Di lagi ko magpautang. Antusan ko na lang ning kahimtangan ni. Kay anad man po ko kalisod. Maning mangita kita sa kuanig plastic dire. Kay oy. Ha, kani. Mura manig bulunan og kuan. Bulunag kapre. Pwede na ni. Di apa plastic. Wa sila kay bao. Nasa plastic ang pira. Daghan pa ni dire. Ari pa ko sa unahan kay basig na pay plastic dire. Mangita kita ako plastic ako dire. Na apa magig koy maagian ani ba? Kay kani akong kalisod karon. What? Na ay success ani sa unahan sa akong kinabuhi. Andusan ko na lang ni. Total pilar man po ni kay gayon, di apa. Di paglabay ra nila plastic. Wa sila kay balo. Kakaning plastic. Makakwarta ang tawa ni. Dagan-dagan na ni akong nakuha. Hapit na ni mag-isa ka burdit. Mapuno ni, mabaligya ko na ni. Magkakwarta na ko ani. Makapuhunan ko gutro. Di lagi ko magpautang. Mo ni ilang timan-an. Di lagi ko pautang. Kagutom. Kapait na balanggid aning pobrita. Pero di gid nako kalimtan ang giingon sa uban nga God will provide. Uy, di pa. Yara, kita magawa ni dengan plastik maka puhunan lagi ko ani. Na pa. Ipanlabay ra nila ni. Oh, di apay Summit Natural Drinking Water. Silapil ni. Uy, di apa. Yan ni. Kabaw ra bungog. Pero di man ba mo ilaning bang bungog ning mamalitay. Isuod ko gihapon ni dire. Di apa isa. Sao man ni kadakor ba ni? Dok ko nako ni para inigbaligya nako. Daghan-daghan gid akong mabaligya. Mangita sa kong bato. Ay, paita ni watay masakyan. Eh, naanta tayo motor di man pud masakyan kay way mo drive. Ay na lang. Uy. Ikaw na?
Uy, ano? Ano ka dire? Ano ka diha? Ay, namasura na lang taon ko kay di man ka mo bayad. Ay, ko Siyo. ang gusto ka nang wala kung kwarta ato. Ya, may kwarta. Makabawi naman kuha niya akong trabaho. Nabitaw. Di na kita ka butangon. Ha, grabe gini mong kuha na. Ikaw na ka. Di, ikaw mukaon. Eh, mangita na bukag laing baylo na. Eh, uta na ramanggog ko. Ya, makakwarta. Makakwarta raman ko. Di na kita ka pautangon. Sorry na bitaw kay. O ni, maka... Man to na ako natuyo Nagto, bitaw. kag di ko mubangon. Mubangon ko eh. Eh, matur pa sa istorya. Kung asa ka nadagma, dito ka mubangon. Dire man ko nadagma tong naagi. Ngayon mo kong gigokod, dire po ko nangitag plastic kay dire ko mubangon. Sige na, Nagtuo utang sa ka? dito ah. Hindi na ko eh. Hindi na ko. Aman ka pa dong? Ay, magmerkado. Mikado? Ako, puno na akong mga kwarta na ko. Di, tanang ka pautangon. Never again. Oy, sorry na bitaw. Why, sorry. Sorry na ba? Di na ko ni mo mailad. Unsa di ka? Wa mo to na ako natuyo, hoy. Sorry na ba? Di, lagi. Hoy, sorry na. Sus, ni mo, tanawa. Naunsa matawang ka nga. Di ba naman yung pagkasako ah? O niya. Aw, kung dili ka niligod, bahala ka, hoy. Dahil nung nguyam na ito ko, katunasagpaan ko lahi nga higayon. Pastilan. This is it, pansit. Kani. Sa ato pa di, kinangayo sa pasaylo sa ako. Kinsa man ko para di mo pasaylo. Ginoo gani mo pasaylo man gani. Paspasan ko niya akong balikya kay. Makakwarta ko ani, ako to siyang balikan sa ilang balay pero dili na para sukton. Ako siyang balikan kay ako siyang pangoyabal utro. Unya akong haranahan. Kani magdali na kong baligya. The next day. Kani sakto na gini kay nangayo man siya pasaylo sa ako. Tibuti pasabot. Pasik sukto lagi ko niya og manguyab ko niya. What? Perti na rabagin akong kapuha. Mag side view murag si Roel Cortez. Pika side view murag si Paquito Diaz. Mag-atubang. Hindi lang ko magbanha. Dari sa amin. Naman namin ta. Nga. Perting kapuha. Pastilan. Kaning naw nga, di gini makita. Bisan pag i-search mi sa guli-guli. Arin ako, kamaharanan ako. Sakto na ni nga oras ron. Nana ko'y buwak sa utot-utot. Nabagi iti sa City Bird. Sakto na gining oras sa mangharanan ko. Sirado man. Pero di na ikatinga kay kaning balaya. Kadaanhin ako diri. Sirado gini perminti kay kaning balaya. Murag baig ungo. Sakto na gini. Paduol ko diri sa bintana. Diri ra ko muhunat ani kanta. Unsa kaya akong kantahon ani? ABCD. Dili pwede kinahanglan pangharana. Nana ko'y buwak sa utot-utot. Yara. Sugdan na akong kanta. Bulan pagkatahom mo utot-utot. Ang mga sundong kanimo walay kaguon. Ilaga! Ilaga! Ni Ilaga! Kaya sa man ka? Ilaga na yung gikukod! Na